Unsaon man pagbahin sa mga anak sa magtiayon, kabahin sa epekto kung mutugot ang hukmanan sa legal separation, annulment o nullity of marriage aron magbuwag ang magtiayon, bahinon ang ilang mga anak. Ningon ang Article 213 sa Family Code. Sa panahon nga magbuwag na ang magtiayon, kadtong anak nga nag-edad og lapas 7 anyos mamili asa kuyog adto ba sa papa o adto sa mama. Kadtong anak nga nag-edad ubos sa 7 anyos adto kadto sa mama kuyog. Dihatoy magtiayon, wa na magkasinabot og naghukom nga magbuwag. Kabahin sa ilahang gisabutan, ang pagbahin sa ilahang mga anak, nisugit ang bana. Bahinon tani ato ang mga anak. Ang liwat nako, kuyog nako. Ang liwat nimo, kuyog nimo. Ingon sa pangasawa, mao ba? Uy, kahilas ko nimo. Tanawa ng ato ang mga anak, ulos tanan liwat ni kumpari.